Karon sa lower house may gala, doon na po'y investigation. Hasta ang Department of Agriculture Secretary gimension si Saldico. Bisan pa mag-na-mention kadaghan na Saldico, walang ginahitabo Saldico indakin. Kani kano, tanawa, investigation ni sa lower house. Nga giimbestigar siya ni Terry Ridon. Muragog na medyo na kuan si Terry Ridon pagsulti pa sa DA Secretary ato paminawon ang Department of Agriculture Secretary be. Gimension Saldico na pod. Tata paminawon na to mga kaigalan. Be sige ko no names. Okay. In private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Saldico. During the time of President Duterte, I would have to say na marami doon sa listahan kaya hindi sila naging na botas na overcome ng iba dahil marami ako nakitang problema sa mga landed reports ng Saldico ha? Administrations before nung panahon na yon. Just give you an example. Ang inaalaw lang namin ngayon is lahat ng in-unload sa na actual figure na in-unload sa PFDA, fishery ports. Nung previous bago ako pumasok, they were allowing unloading in private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Saldico. Okay. Freeze, ha? Ang pangalan nun, Saldico. Kaklaro, anak, mga sukit di paminaw nga maong pamahayag ni DA Secretary, mga kaigalaan, Francisco Tio Laurel Jr. Inanak kagamahan ang Saldico, day. Ug limang ka na mahigalag ikaw, Secretary ka karon. Nya Saldico, may manawag nimo. Kuya, ug di ka mo, balibad ka na. Kadelikado. Kini bantayan na ni si DA Secretary Francisco Laurel, ha? Basig, galit lang tayo makabalita din, nga natangtang ni. Batayan na ni. Inanak kagamahan na naman Saldico. Kay karon lang badaan day, kato si Barsaga, Congressman Kiko Barsaga, nga ni himo og mga statements against ni Martin Romualdez, imbestigaron na ba? Bawal gina, basta kay tanaw nimo og ikaw congressman, bahala kag naapil ka sa lista diha unya, kauban mong Martin, okay lang ka. Pero di ka ni kakauban, imbestigaron ka gyud hinapita. Kuyawa ning ilang style kay, Cavite Congressman Kiko Barsaga, di sugdan sa imbestigar mahigala sa kinini ang House Ethics Committee. Imbestigaron, limang ka na. O congressman ka karon, magsulti ka nga murag against ka ni Saldico, against ka Martin, magatubar kang investigasyon. Pero kato mahigala na mention nga dili against, nga kauban sila, why problema? Okay kayo. Kini ro bantayanan ning DA Secretary, mga kaigala, di ba ka ni basig kabalita ta. Sunod nga kung simbako lang, maingon na, wa na, gitangtang, butang-butangan dahil kung sa'y mga salaod nga nahimo. Klaro ka ninyang pamahayag, ha? Okay, no, balik ka may names, for emphasis names. Tanawa. But very clear, no? Okay. Mura na, So pag-usapan natin, how many times have yung pong TPJ had actually been able to import, that they were the top importers? I don't have the figures, Mr. Chair, but palagi sila nasa top kasi they have the biggest, one of the biggest volumes, Mr. Chair. All right. Sige pa, you mentioned Congressman Zaldico, so do you have more information about that? Well, I only have personal knowledge on the 3 companies he wanted me to give allocation kahit na may formula na kami. Hindi ako pumayag magbigay ng kahit isang container sa kanya sa 3 nominated companies niya. At ang isang kumpanya doon, pangalan pa, ZC Victory Fishing Corporation. Can you state all the other companies that you're mentioning? I don't remember as of the moment kasi biglaan itong mga natin. So ano po yung gusto niyo pong banggitin about that? Do you feel that there is a conflict of interest there? Hindi naman. Ang sinasabi ko lang, we were being forced at that time to give him 3,000 containers of fish
which I did not agree. Well, very important that you mentioned being forced. No? What do you mean by being forced, actually? Well, pinipilit na kami mag-issue ng import permit while we already have a formula, no, which ito nga yung formula na lumabas, and it is very clear na fair to sa scientifically, the data speaks for itself, at kaya kong tindigan to. But you have did you actually issue it or no? Did you issue po the request? No. All right. No. Thank you. Bago ko pumasok. Sige. Kaya dong ha. Saldi ko yun. Gi-pressure silang saldi ko. Imagine ka, kapila na ma-mention may gala saldi ko. O sa may pamahayag tiriridon, wa lang. Ningon lang ko, sa taman nga saldi ko, to naman sa Amerika. Kini mahigalag ato mga investigasyon sa Pilipinas na gani mahigalay murag maduot-duot na nga hapit na gyud mga higala nga makawhatan na sa investigasyon mo pasumangil dayog sakay-sakay wheelchair. Mura ni mahigalag medyo kuan ang kalakiha medyo napatter na ni mga kaigalaan mo sakay-sakay nag wheelchair laki-lakian ang liog. Alihan Gloria makapagal aroyo kaniadto perting abtika mga higala pagdihang gihold mga kaigalaan ngadto sa kwan purbida gilaki-lakian ang liog kunya nag wheelchair. Ano saldi ko dali ara pod niya perti pa man tong abtika mga sukid paminaw pagsugod na nga na bulabog na ni flood control project to ana sa Amerika kay nagpatambal. Iyawan ni mga tawhana mga sugid paminaw. Sumuon ni ang sitwasyon karon diri mga higala sa atong House of Representatives mga sugid paminaw o didto sa Senate. Ang lisod ani imbes kay atong gisaligan ang Senate nga naa sa iyang kaugalingong baruganan malig-on siya as compared pagani mahigala sa House of Representatives mga sukid di paminaw mas lig-on ang Senate apan unsa bang hitabo aron nga dikta-diktahan naman na ning Senate mga kaigalaan. So kining pamahayag ni Alan Peter Cayetano nga kini si Tito Soto na ni role nga iya pong sundon medyo naa ni mahigalay mga angay sundon lang. Nya karon kini mga nagrally sakto na ilang rally tuan na gitarget mahigala sa lower house kay sila maoy angayan mahigala gyong ralihan rong panahon na. Kini si Martin Romualdez mga sukid ti paminaw. Sagdilan tos Marcos mahigala. Kay isa may nagpasiugda ining Independent Commission tan-awon tag usa sa kaseryoso ani. Ay otherwise nagkaduol na ang September 21 mao kana ang anniversary sa martial law. Unsa kay may tabo ana mga sukid ti paminaw daghan na ba ni mga grupo ron nga nagplano na mahigala nga mo alsa. Nagplano na nga mo appeal sa marcha. Di man na malihimo nga imo na karong laktawan ang 2022 to 2025. Bisa pag-usaon nila og likoy ron nga targeton si Duterte. Sige, targetan ninyo. But ayaw kalimti pag-target sa 2022 to 2025. Kana dia pinakadako nga budget sa baha. Ang Cebu lang gudaan daykin. Ang 26 billion pesos sa Cebu sa baha 2022 to 2025. Unya, unsa ni ka-alarming mga kagilaan? Tanawal kung unsa ka red flag ni? Ato ko no ipakita tong kuandong be. Katotoang malabuyok dong. Tanawa ko niyo, kini sa malabuyok mga sukid di paminaw. Mas dako pa og budget ang malabuyok. Say kinadagag budget sa uban pa mahigala nga mga lugar. Nya kining malabuyok duna lay 20,000 nga population. Kana dili ba na siya alarming kay pakita na ko tong atong table dong, atong ikot ang Cebu Delineos ato kay may itong pagkahimo to lang table. Atong ikot ang Cebu Delineos katulad ng mga binilyon ba day nga kuan. Tanawa akong basahon. Kini paduol gamay. Kini siya mo ni siya nya katuo sa ka table katong dunay mga kwarta dong. Nga equivalent. Kini 2020 ko man Sige, katong usa pa gyud. Kini. Pwede na itong i-zoom in gamay para nga mabasa na itong maayo. Okay, zoom in na ito ha. Mao ni mga higala ang kuan. Sa may giingon ani nga table aron nga maklaro tani mga sukit ti paminaw ha. Sige. Ato ni pagtagad mahigala kay aron maklaro tani Cebu areas with most flood control projects in terms of contract cost from 2022 to 2025. Take note ha, take note.
I hope mahigalas Vicente Soto nga maoy Senate President ron, dili niya mo ingon siya nga ngadto mulikoy sa 2016 to 2022 maoray iyang fokusan. Okay, fokusin na. Ipatawag sa Mark Villar kaysa maoy Secretaries DPWH at the time. Hasta ka manubag sa kakapil, ikaw may Senate President at the time. Straight to the point. Pero ayaw kalinti taon kining 2022 to 2025. Mauni ang hitabo mga higala. During the time of BBM na ni. Kasi di matingala ana. Ang Malabuyok mga kaigsunan nga unsa ni Malabuyok 5th class municipality no? 5th class municipality. Atong i-compare ko na to ang population sa Cebu City day. Ang sa Malabuyok mga sukid di paminaw 20,000 naman ang ilang population. Nya tuwa pa gid siya tumoy-tumoy. Okay dong ha, nakay mapa sa Cebu ani dong names. Ato ipakita ang mapa sa Cebu. O nya ato ipakita ang butangi lang og reference point ang kananaang Cebu City ug unsa kalayo na dito sa Malabuyok. 100 kilometers kapin. Ilan ni Kwan? Ma'am Nars Amistad, good morning mo ni ma'am. Tawa Malabuyok ha? 3.3 billion ang ilang flood control project sa Malabuyok. My God. Gisundan mga higala sa Ronda. Pila ning Ronda? Ako yung 5 kato sa tuwa to mga lugar hinuunday nilara ning paminaon. Oy. Dili ba ni klaro nga red flag? Malabuyok 3.3 billion nga dunay 20,000 lang nga population. Ang Cebu City na lupig nga dunay 900,000 ang population sa Cebu City. Straight to the point. Hain mang hustisya ana napita. Asang hustisya ana? Tata padayon tani ha tanaw sa gilayon dong butangi og puwa lingini ng Cebu City lingini tong Malabuyok para maklaro to sa kalayon. Dito butang sa layo ang project para dito makitaan.